Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Imposible ka na. Nasayod kang di ka na imposible. Wasay choice kundi mahalon ang akong anak kung maminyo na unya sila. O karon, I demand a payment Agosto. Kung dili ka gustong mawa ganibo ang tanan mong gihaguan, o kasilakan kasi mong apo. Oh, I'm sorry. Di ko tuyo nga hulgaon ka. You know, di biyakyut ko gusto o di sa dako batasan ang manghulga. Di ko manghulga. I just simply do it. Nasayod ko kung unsa ni mo kamahal ang imong apo, Augusto. Siya na lang ang naibili ni mo human sinetabo sa iyang ginikanan. 15 ka tuig nang nakalabay. Nahilom ka. Nabalik ka ba sa adlaw diin mo napatay ang ginikanan sa imong apo? Ingon mo ang pinangga kong asawa? I am sorry. Ikaw ang ninungdan nga sa iyong nailo sa inahan ng akong anak. Gipatay mo ang inahan ni Christiana. No. Nasayod kagyot nga aksidente ang nahitabo. Aksidente nga nahitabo tungod sa imong kadanghag. Oh well, you know nga, dili ko madumtanon nga pagkatao. As matter of fact, we remain friends. Bisan pa man sa tanan, dili ba? Kinabuhi sa akong asawa ang imong giutang. Dili lang dakong kantidad aron magpabiling magparog kining imong kumpanya. Angay og matarong lang tingaling bayran mo usab kining pinaagi sa pagpakasal mo sa imong apo sa akong anak. Kalipay niya ang imong apo. Busa, ihatag kaniya ang iyang kalipay ang gusto. Kaya ko niya. Dili ko mahimong mauwaw. Karon pa ba ko mauwaw niya nga nakita naman ganyan ang tibuok na kong lawas. Kalit siya gini. Ano laging ni-assuman ko? Dali pa kay kong nisugot, Litchi. May pa-take me slow pa kong nahibawan. Pwede mo disappear sa earth at pinakalit. Ay, nauwaw ko to the highest level na cute. Kini na ang pinakauwaw nga akong kipati. Ay! Ayaw, Sod! Ayaw, yun! Ma'am! Ay, salamat. Dili si Facundo ang nibalik. Ma'am Kristen, okay ra ba ka na sa sod? Di lang ka kumutubag nyo. Aron magtuo sila nga. Nakatuog ko balik. Gusto ka na lang. Aron di namin magkita. Kamurag mahilis kung maguna-una sa kong gibuhat. Lichiha, gid, uy. Ano gid bitong assuming da. Initan awa, nauwaw karon. Deserve. Mga pagpuyo din isod sa payag. Sir, amurag hilo malagi kada diha lagi. Ay nagunahon na ka sa imong kalit nga kasal kaganina, sir.
Naguna-una na si sir, pataka lang kagtulo na ako. Naguna-una na si sir kung kanusa nga itakdan, sinudanan na good, ikaw pagkukuhaan po ka. Ay, may mas dakong salo-salo yun na. Kay karon lang gani nga, dili pa gani tinutaan nay. Grabing bangkiti naman gani kayo. Badaya, sa manoon ka. Unang ganing gitak ang lechon ganina, sir. Pagkahuman yun og ihaw, ang lechon mo ay giuna kay mo bayan ay mas dugay nga lutoon. Manudlo na po. Ego, sab gahod nga, magutman tagamay ba? Maluto ng lechon. Gitak ang mangganin ng mga alas 9. Maluto na gato mga alauna sa hapon, mga alauna. May butang oras, pero alauna akong ingon. Ego, sab nga maluto, sab ning ubang mga putahe ba? Sarog dili ni mahuman og dali nga tinabangan naman ning tanang tao din sa kamanggahan. Lain-lain assignment, pero madali. May nag-andam sa mga lamas, mga kahoy nga igsusugnod. Lain sa ang nagtadtad, depende sa putahe nga lutoon. Mahuman lagi nagdayaron, sir. Magkapaniod to tahangtod panihapon na ni. Sir? May gisulti ka? Ay murag, ay ako oy. Ay murag ganina naman ning nagsigig storya, sir. Abi ba sa damo og naminaw ka? Pero ay murag wa man di ay dinhi uban namo ang imong hunahuna. Ay murag nahabilin man ti manito asa Unsay mani. nahabilin man ni. Nahabilin man sa to asa sod sa payag imong hunahuna, sir. Unsa mamukhaon kag mani. Sir, Yes, manang. wa may mitingog sud sa payag ninyo, sir. Nanuktok ko makadaghan og nanangpit ko pero wa magyud mo tubag si ma'am. Ay, wa na sab nako suway og abli kay maikog man sab ko. Okay, sige. Salamat, manang. Excuse na ninyo. Padayon lang, sir. Sige sir, patayon lang. Padayon lang. Latog? Imposible. Anong di naman ko makatug og balik? Gusto kong matug pero nganong dili man ka mo cooperate, Ice. Ako'y amo ni mo, ha? Ako'y nagbitbit ni mo. Katug na. Langkot. Oh. May misod. Mupiyo kong dali-dali. Niyang tunog pa ingon sa ko na imutangan. Muli ko. O dili. Ay, i-open ako gamay akong mata kung si Kinsa misod. Si Facundo. Ano nga ni siya? Anong may balik mo siyang sudi ni? Bahala na, magpatugtog na lang yun ko. May unlo na og kamay ang kilid sa kama. Lechugas. Parang di daw kapugngan ang pagpirat-pirat sa tabon-tabon sa akong mata. Pagpuyo, mata pa, pagpuyo. Ay, naku pa kauwawi, please. Nauwaw na pa niya kay ko, ha? Nakunsa man ni siya din, Igo na siyang malingkod sa akong kilid. Ugwa siya, Leche. Kiyak ka na sa kuniya. Kara na gini siya. Salig lang gini siya nga lamig kayang lips. Shit. Pahala ka. Di ko mabukas ako mga mata. Parukan ko gining natugo. You're supposed to open your eyes already. Didi ko. Sleeping Beauty is supposed to open her eyes after a kiss from his prince. Okay, I get it. Sa modernong panahon, a simple kiss is not enough. Diba, kung prinsesa? Nagkinala kag torrid nga kiss. Aron mahig mata ka. Ayaw na. Ayaw na. Christine. Facundo. I... Shit. Mayroong
number. Sige, padayon na ninyo. Usay wrong number, oy. Usay ipadayon. Usay na asa. Tana. Dili, Bawal. Ay, usa pa, oy, boy, iko ninyo. Ayoko ninyo gruya pa. Boy, iko kay musunod ra lagi ko. Ay, di ka di mahimo. Bawal lagi? Ganong bawal man. Kakuya Facundo kitong maulawak. Naana na kumusod o gawas gikan dito. Boy, iko ninyo pa. Ayoko ninyo gruya. Ay, asa ba ko ninyo dad? Balik sa soba. Soba 910. Soba. Balik sa soba. Dili ko. Boy, iko ninyo. Boy, iko. Tingog man to niya na. Sagdi siya. Si Eli ug Melvin ang bahala niya. Nakita ta nila. Kauwaw. Ako gayon nakaingon. Move. Hoy, manumigda ka. Aron mo tupad nimo. Dili ko. Mubangon ako. Oh, Sa bahay ko pugni. Sa papuhi akong hawak. I'm tired. Namoy po yung akong bukton kaganina sa pag-alsa nimo paingon dinhi. I thought maliwa lang kay gaan ka ra, but I feel exhausted now. So, let me sleep. Tarong ba? Namoy po'y katinoid. Ingon bitaw ti ka nga ibutang na lang ko kay bugat ko. Quiet. Unsa may akong buhaton para nimo? Aron mawa ang imong pagpamoy-poy. Hug me. Ha? Just hug me. Sleep with me. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!